Yo, what's up? Welcome to my 9 vlog. So, intro sa ka. Let's go! So, karon guys, na natin diri sa barangay Alang-Alang. So, nga mong vlog di karon guys no kay adto na mo ang Timpag Beach nga na mahimutang sa barangay Kamo Buan. So, sa di pa mi mga to guys, lagi to subscribe my YouTube channel, Chan Vlog, and my Facebook account, Christian Sladaga. And Ken Harold Monteron. So, yung YouTube guys, og Nigel Cabahog and Shane Bako. So, tara, ubanin mi guys. Let's go! Karon guys, so nanami diri lapit sa lungsod sa Tapugon. So happy na ipagod sa Tapol. So kamay ko na atas lang ako ta dito. Okay, patayo pa ta. So karon guys, no, naabot kami diri sa Kairig, Kamubuan, sa Bogon, Cebu. So naglakaw pa daw diri sa guys kay murag naglista ng soda ning dana na. So tara, padayon gyapon ta. So karon guys, dili makasud ang motor guys no, kay dako kay ang dagat. So tanawan niyo, pwedeng dakuha sa dagat. Maglisod agi ang motor basi mataya nya. Guys, ako nag-una ko nila niya, duha na bilin loss niyo. So karon guys, nako i-prank nila, butangan ako blaan dito. Tanawon tag di ba mga tumba. Pakita na ko niyo kay nakailam mo na guys. Mo ni gitawag og kogon. So ako sa hikot guys. Ako sa hikot tanawon tag dito ba. Ano to guys. Oo na guys, higot na kayo ni guys. Kanahan to guys yung tumba. Hoy! Ano mo? So, rama kita na.
Dire guys, abot tayo guys. So sa kadugay na dire guys. Gihanan gamay na. So, yan ang guys, murag ka na napuno na magay-magay. So, kuhan kayo guys. Ano kayo? So, grabe gini kagi ano gini. Ah. Sige. Oh, gini. Ini berapa yun? Ah, kita ay. So, nakagungo na sa guys, no? Okay. Guys. Okay. Okay pa mo? So guys, na kayo pakita nyo guys, no? Kanang karon pa ko kitag pinya nga guys nga nitubo. So daw guys, kita mo pinya. Mo si pinya. Hindi bitaw guys, paano siya nang pagkaon ng bao, mo pagpong nila. So grabe kay gagi na mo guys, no? Kay sa high school pa ko diri nami. Nakari may high school so aga na nato niya gamay pa kay na. So karon napuno na gid sa kanang kuan. Kanang mga tunok-tunok ba. Pero gagawad pa gyapon namo, isod gyapon namo. Para lang makari mi ani nga timpag. Since I was high school, diri na ako diri nakari na ako guys. So makita na ko ninyo sa kanindot trip. So guys, naabot na may dire guys no, sa Timpag. Barangay Kabubuan, Tabugon, Cebu. So ipakita ko ninyo guys kung sa kalay mo ang layatan ng diri kita. Dating lauma guys. Dating taas sa layatan. So makita ko nindot kay view dire guys no. Oh. And fresh air. So karon guys, mga ligo na guys no. Tawag sa kalami ang dagat diri sa barangay Kabubuan, mas lami panamo. Let's go.
tanan guys no. So makita man niyo ang kanindot diri sa barangay Kabubuan. So makita man ninyo. Og daghang salamat sa iyong pagtan-aw guys. Og to na mi shout guys no. Shout out to Team Bago o Estila Digamo. so don't forget to subscribe my YouTube channel, Chan Vlog, on my Facebook account, Christian Saladaga. And Ken Harold Monteron sa YouTube channel. Nigel Tabag sa Facebook. so, ari na ta ko to guys. So, ugma. Atagi ang amo na pong sunod nga vlog. So, let's go.